Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit mong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw takyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa Cable TV ingon man sa Facebook page ang programang magatug sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ramiro Mangalos ug mga kauban. Mga kahigalaan ug mga kaigsuonan, kumusta sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kini usab ang sakatak ng tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong igsuon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, mo'y usa nga makig-uban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran nga mo'y magadala kanato sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master amo usab nga padayon ang pagpaabot diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. O kung ano na may mga basahon o referensya nga among gigamit, kana dili aron sa pagsupak sa Biblia. O kinatong programa, padayon nga inyong mapatalinghugan, nining maong sibihan sa RP Index Kio Teleradyo, Cagayan de Oro City, alas 12 kita ngadto sa launang tagna sa kapunon matag adlawng Domingo. Live usab kita sa Facebook mga kaigsunan, o usab makita ninyo kami sa Parasat Cable TV sa TV5. Makita usab ninyo kami sa YouTube, mga minahal nga tigpaminaw. Ug ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 22 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan dinhi sa Cebu City, Toledo City ug dinhi sa Butong Pinamungan, Cebu, dunay kitay programa. Dinhi usab sa Surigao City, dinhi sa Butuan City ug dinhi sa Bayugan City, dinhi usab sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Iligan City, dinhi sa Pagadian City, dinhi sa Dipolog City, inman dinhi sa Calamba, Misamis Occidental na kitay programa. Og dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental, mabati usab dinhi sa sibihan sa Digsario Radio Ultra sa matag adlawng Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Og dinhi sa Kaboses Power Radio dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental alas 8 matapos magsugod kini sa alas 7 ang taknas kagabi matag adlawng Domingo. Og dinhi sa B-Radio, Kurat FM dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabi matag adlawng Domingo. Kumusta sa mga women's group uba sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi usab sa Realbeat Radio dinhi sa Ingog City alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas Kabuntagon matag adlawng Domingo. Ang among mga pagpangumusta sa tanan nga mga nagasunod o nagalantaw kanato sa Facebook Live, atong mga kaigsunan dinhi sa tinipong bansa sa America, United States of America, may gikan sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, nila ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr. o ni Jelaila Hermias Harrison, Brother Aligriano Hermias, Sister Charminia Hermias, Sister Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicolimos Nicky Hermias. Nagasudong sila kanato gikan sa United States of America via Facebook Live. Ato sa gikumusta ang atong igsoon, Engineer Brother Derwin Mangalos nagasunod usab kanato, Engineer Jindayan Factoranan Mangalos usab nagalantaw sa atong programa. Igsoon nato dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jerry Kilaw sa imong pamilya, mayo usab nga pagpaminaw kanimo. Atong mga kaigsuonan nga mga kauban nga ministro dinhi sa Cebu City, nila ni Brother Samuel Montimayor, Brother Bobot Panta, Brother Johan de la Torre, Brother Dennis Gonzales o Brother Edward Las Uñas. Sa Chapter President, Brother Chifilo Sibilia o sa imong pamilya mayong pagpaminaw usab. Mga Divino Family dinhi sa Monteserte, Carmen Bohol, mayong pagpaminaw. At igsoon dinhi sa Duero Bohol, Brother Roel and Amortisa mga Lucereño, mayo usab nga pagpatalinghog kaninyo.
O ditong gusto magparangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Atong mga higala dahil nga nagsunod po sa itong programa, atong ipanimbaya sila si Brother Richard Sandigan, Brother J.C. Torres, Brother Jong Renigoso, Brother James Salvacion, o ni Brother Aga Salvacion, o sa uban pa, mga salesman runner, mga kaigsunan. O di na ito pagkalimtan, mga kaigsunan, ang atoang hiniusang panagtigong nga atong gihimo katulos sa katuig, mao kini ang Marso 10, Agosto 19 o Disyembre 29, o nga ng mga pitsa, di na ito kalimtan ang pagtambong niya na mga kaigsunan. O mapasalamatan usab kita sa mga kaigsunan nga padayon sa paghatag silang suporta para sa atong paglikom og pundo para sa atong Palas Reconstruction. O gini kayo na, ihatag ko kamo sa pagpailabas kauban ng mga ministro o ebanghilista. Kumusta kaninyo mga kagalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan ug ako lang mga pagpamusta sa atong tanan nga mga kaigsunan nga nagsuporta sa atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi ug ako mga pagpamusta sa mga Telebrico family nga mo'y nagsuporta sa butong pinamungahan Cebu nga radio station og ni karon gina ako kamong ihatag sa akong kauban nga ministro. Kumusta o ngayong hapon ka natong tanan? Kinusab si Brother Cesar Pateo, makiguban usab nining takna karon sa programa mga litong lamdag sa kinabuhi. O ako usab nga mga pagtimbaya diha sa Cebu, kang Brad Nasar, kumusta ka nimo? O yung usab diha sa kay Bibit Castañares, uban sa iyahang pinalanggang anak, ang Doktora Gigi Castañares, uban usab sa iyang mga anak, kag sadsad, kag Inday, o sa uban pa niyang mga anak, o yung usab sa iyang inahan, mga adlawan pamilya diya sa Linaw, Mindanilla, kumusta ka ninyo mga igsoon, o yung usab diya dapit sa gitawag o sa gawa sa nasod, diya dapit sa kang Malo Tayaktak, uban sa mga Pilipino diha, nga nagpatalingho, diya sa dapit sa Qatar, kumusta ka ninyo? O aron sa dili paglangan, ibalik ko ka mga to kang Brother Rini para pag-iskot sa mga tema. Higaw na mga igalag mga igsunan, din sa gapon na ito makauban ng atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, tungod kayo na siya giasikaso sa mga importante ni higaw na busa kami lang gapon, ang gitasan din sa pagpadayon sa mga pagsangyaw sa kamaturan. O ako dahil sa nga gikumusta ang atong mga kauban nga ministro na sulod sa BBC compound nila ni Brother Hermonius Macarayo o uban pa nga mga ministro diya. Brother usab Mario Chabit, no, ang atong kauban nga ministro usab ato usab nga gitimbaya. Akong pamilya, akong asawa si Sinaida ug sa akong mga anak may pagpaminaw. Ato lang sa gitimbaya ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio iniiya karon nga pagpatalingon usab sa atong programa. Iniyo na Brad Cesar, Brad Rini, mga higalag mga igsunan ang topiko nga atong pag-isgutan. Atong ipadayon ang atong mga pagtuki nining pagpamatuod sa pagtulunan sa piniling nasod nga ang ilang founder mao si Paulino Agapay. Kaya ilang maning gitudlo nga si Paulino Agapay mao daw ang atong Ginoong Kristo nga nagpakatao. Doon na sila gipanggamit nga teksto sa Biblia. Kato nang susihon kung kinibang ang ilang pagpamatuod haom ug sibo ba sa mga nakasulat sa Biblia o kini ba kahay wala mabinalit-ad o nahimong baliko. O daghan man ning atong gitubag tungod kay adunay pastor sa Sabadista usab nga si Mitchell Bendilio ato usab kanang malakbitan sa usay sa atong mga pagtuon o gani do na poy tipamaba Brad Cesar Brad Rini sa pagtulunan ni Commander Lahi. Pero ninihigayon na ang atong tagagpagtagad ang atong pagpadayon atong aging Domingo sa sistema sa mga pagpanudlo sa katawan sa piniling nasod. Ang antimanan, ang pagpamahayag sa Biblia kung mag-iskot tag Dios mga kaigsunan, ang Dios sumara sa pagpahayag ang iyang mga pulong na tingban kini sa kamaturan. Basahon ko sa pastatadaan sa nakasulat sa Biblia ang Salmo 119 nga kapitulo bersikulo 160. Kamatuoran mao ang natingban sa imong pulong ug ang tagsa-tagsa sa imong matarong nga tulumanon nagapadayon sa walay katapusan. Busa kung mag-isgot ta og Dios, ang Dios natingban daw ang iyang mga pulong sa kamatuoran. Og kining kamatuoran nga diin natingog dina sa mga gingon nga tingban sa pulong sa Dios, kung kini yan ang iintrigo ngadto sa iyang katawan ug ang katawan mamulong na walay makita nga baliko ni balita diha kanila. Basahon ko sa Proverbio 8:8
Matud pa ang tanang mga pulong sa akong mga baba pagkamatarong man walay bisan unsa nga baliko ni balitad diha kaniya. Basta kung mga alagad kita sa Dios, napadalahan kita sa pulong sa Dios nga di natingban kini sa mga kamaturan, magasulti gyud nga walay baliko o wala po'y mga binalitad. Basta atong susiyon kining pagpamatuod sa katawan sa piniling nasod nga ang ilang founder mao si Paulino Ongkoy Agapay kung sila nagsulti bas kamaturan o baka nagsulti sa mga binaliko o binalitan. Karon atong ipabati kay dinhi nato gyapon ipasukad ang atong mga pagpamatuod nga sa ilang pagpadayag kini gyud si Ongkoy Agapay mao gyud ang ilang tudlo gipailang nga mao ang atong Ginoong Jesucristo daw. Ni atong ipabati ang ilang mga pamahayag atong paminawan. Bueno, may igsoon, dalaygon kayo atong Ginoo. Nga diri sa amo ang pagila sa among punok sa mga subano, ang alas sa among Ginoo. Si walay ako gubulang, siyang bugtong anak kag gipadala. Mao na si Ministro Santo Papa Paulino Ongkoy Agapay. Gisgutan pa niya diha mga igsoon sa Mikyas 4:5 na ang tanang katawhan o galakaw sa ngalan sa iyang Dios. Na ang among ipasundayan mga igsoon, bisag asa di mabot diha sa mga Bible sharing sa plaza, bisag asa mga igsoon, ang dadon nga ngalan sa among Dios ulay ako bagulang sa iyang bugtong anak, pusong diwata niya, mo na si Kristo, mo na si Santo Papa Paulino Ongkoy Agapay. Atong nabati ang ilang pamahayag, ilang gipamatudan nga kini si Paulino Ongkoy Agapay mao gi daw si Hesukristo. Unsa gigamit nga dayon nga basyanan nga teksto sa Biblia, mga higalag mga kaigsunan, ni atong ipabati kung unsa nga teksto ay lang gamitonon para ipahawom diha kang Paulino Agapay nga mao daw ang atong Ginoong Hesukristo niya. Unya, mingon mo, nga, sa iyang pagbalik di lagi ni mo to, pero sa iyang pagbalik, kung maghuhukom na, may iksun may gala. Ayaw kalimti. Sa pagbalik ni Jesucristo, hindi pa siya ingon nga dalit talunting naghukom. Naman, hinungduman nato. Nga niyang ginharian, Matthew 21:43, ilagi pa sa Israel. Siyempre, kaya iba rin sa kanasod, kaya sila pa magtukod. Siyempre, mabalik siya, pagtukuran niya pagbalik. Tukuran pa niya pagbalik. Mabay nga sa Hebrew 9:28, siya mutunga sa ikadwa, di labot sa sala, kundi ang sa pagluwas sa mga katangan nga, nalingawa sa pagpaabot kaniya. Kisa mali! Katong iyang magkatawhan mga pinili. Pagkali dito sa nasod sa Israel, apan gibalhin na sa kanasod. Ato nabati ang ilang paggamit sa teksto nga pahaom sa ilang founder nga si Paulino Ongkoy Agapay nga ang teksto mo ang Hebreanon 9:28. Ato naman ang gitun-an atong milabay nga Domingo. Ato lang balikan, lakbitan ta lang kay dunay pagpares pud nila niini sa mga teksto Brad Cesar Brad Rini. Nya ato na nang gihubad nga kanang 9:28 ang pagpahayag nga mutunga sa ikaduha ang atong Ginoong Kristo dili labot sa sala kun dili sa hukom, dili na pala abuton kay natuman na kana sa panahon sa atong Ginoong Kristo diin ang pagtungha niya gikan sa pagkabanhaw. Unya naay mga tao atong isumarais lang sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 13-21 nga dunay mga tao nga niyanang panahona mo'y nahimong katumanan nga nagpaabot sa pagtunga sa ikaduha sa atong Ginoong Kristo nga dili labot sa sala kundi labot na sa pagluwas na. Unya atong gisusi dayon kung tugutan nato nga si Paulino Agapay mao si Kristo angang mahibaluan nga si Agapay dugay rang namatay kaya ang midumala man gani karon Brad Cesar Bradini sa piniling nasod mao man ang ilang anak nga si Danilo Agapay. Og dugay nang namatay kun siya si Kristo sa ato pa naduhaan og kamatay. Na atong gisusi, atong gipaibabaw sa 9:26 sa Hebreanon nga ang Kristo kausara magahalad siyang kinabuhi sa pagpakamatay bulay pagsublit-sublit. So dili gyud mo sumada sa Biblia na binalitad tungod kay ang Kristo kausara maghalad siyang kinabuhi sa pagpakamatay. Kung tugutan ta si Paulino Agapay nga mao ang Kristo nga mitunga sa ikaduha namatay man dugay namang namatay di kaduha nakaduhaan na dili na mo sumada. So yun na ang sistema sa pailan nato nga sa paggamit nila sa maong teksto nga paom nila sa lawas ni Paulino Agapay nga mao ang Kristo nga mutunga sa ikaduha dili musibo kay ang pagtunga sa ikaduha
sa atong Ginoong Kristo gikan sa pagkabanhaw niya sa dihang gilansang sa krus og namatay. Tulo ka adlaw naman siya nga mamatay o niya mabanhaw mo tong pagbalikan niya. Mutong nga dili pinagi sa sala kundi dili mutong nga pinagi na sa paghukom. Nakaron usa nga ilang gamiton na yung pagparis-paris ni Brad Cesar, Brad Rini, ang nakasulat sa Biblia nga mutunga lagi daw sa ikaduha si Kristo bisan nato nang nasusi nga digid mo sumada si Paulino Agapay. Tungod kay sa pagtunga daw magdala na dayon sa gitawag og bag-ong ngalan. Og doon na sila gamitonon pod nga sitas niini Brad Rini sumala sa Biblia nga nagisgot og matod pa nagpayag si Kristo sa iyang kaugalingong bag-ong ngalan. Ato nang susiyon karog musumada bagyapon na kanang bag-ong ngalan nga giingon ni Kristo, kaugalingon niyang bag-ong ngalan, mao ba na si Paulino ungkoy Agapay? Sa Biblia, Brad Rini, sa mga sitas, ang ilang gamitonon para sa pagpares sa 9:28 sa Hebranon, nga mutunga sa ikaduha, unya, doon na dayo'y kaugulingong bag-ong ngalan. Asa nga sitas, Brad Rini, sa Biblia nga ilang gamitonon? Anya din ni Brother Rene, kini nakasulat din sa Pinadayag, Kapitulo 3, versikulo 12, siya nga magamadaugon, akong pagahimuon nga haligi diya sa templo sa akong Dios. Ug dili na siya magagula nini, ug igasulat ko diya kaniya ang ngalan sa akong Dios, ug ang ngalan sa syudad sa akong Dios, ang bag-ong Jerusalem nga manawag gikan sa langit, gikan sa akong Dios, ug ang akong kagulingong bag-o nga ngalan. Sa iyang paggamit ni ini mahikalag mga kaigsunon, ila dayo'y pamugatan ang pagpahayag sa atong Ginoong Kristo ug ang akong kaugulingong bag-o nga ngalan. Doon na daw kaugulingong bag-o ngalan sa atong Ginoong Kristo. Why supat? Pero ang supat na munini nga nasaypan nila mga hikalag mga kaigsunan tungod kay ilang ipahaom ang bag-o ngalan dito kang Paulino Agapay. Wa man magisgot og laing lawas. Bag-o ngalan. Nga kanang bag-o ngalan diha ragyapon kana sa atong Ginoong Kristo. Iya ragyapon na ato ng sayron. Pero sa paggamit nila ni Sitasa, ato ning usaw-sahon. Ang pagsugilon ni Kristo ni kinikay pagsugilon para diha kaninyo, mga katawan sa piniling nasod. Nga inyong gipamatudan nga si Paulino Agapay mo'y magdala sa bag-ong ngalan. Sa gibasa sa kaubang ministro, matod pa, siya nga magamadaugon akong pagahimuon nga haligi diya sa templo. Dunay magamadaugon nga pagahimuon sa Dios nga haligi diya sa templo sa Dios. So dito ang pagsugilon niini ngadto sa mga pagahimuon nga haligi sa templo sa Dios. Unya ang pagsugilon niini sa atong Ginoong Kristo ngadto sa pagahimuon nga haligi diya sa templo sa Dios, gisugilon nga adunay bag-ong Jerusalem nga manaog gikan sa langit gikan sa akong Dios. Kalakip nga gisugilon niya ngadto sa mga haligi sa templo sa Dios ang iyang pag-ingon sa iyang kaugalingong bag-o nga ngalan. Nakaron, nagyangkon nila nga gipahawom dito kang Paulino Agapay, musumada ka. Niya atong susihon Brad Cesar. Sa Biblia, katong gikasultihan o suginlan sa atong Ginoong Kristo nga himuon nga mga haligi. Susihon ta kinsa ba sa Biblia? Ang gipanagtawag nga mga haligi nga mo himuon sa Dios nga haligi ngadto sa templo sa Dios. Ug ato puday nang susihon karon kinsa ang templo sa Dios nga dunay gihimo nga mga haligi ug mo'y gisultihan, gisuginlan sa atong Ginoong Kristo nga may bag-ong Jerusalem o gisultihan pod nga may kaugalingon siyang bag-ong ngalan. Kinsa ang mga haligi sumala sa Biblia, Brad Cesar? Ang Biblia lang may atong patubagon, Brad Ronnie, kung kinsa kinigihimong mga haligi. Kay og sila'y musulti, ay lahi man ang ilang itudlo. Pero ang Biblia may atong sayron. Dinhi sa Galacia sa iyang kapitulo 2, versikulo 9, gitugaan dinhi og kinsa kining maong gihimong haligi. Og ang ilang pagkakita sa grasya nga maghatag kanako, nga naghatag kanako matud pa, si Santiago og si Sipas og si Juan ang mga pinag-ila o pinag-ila-ingon Gipanag-ila. gipanag-ila lugar kadto sila si Santiago, si Sipas, sumala sa itong nabasa sa Biblia, Og si Juan, og si Juan nga matud pa nga maoy gihimong mga haligi mitulol kanako og kang Bernabe sa atong kamot sa pakigambitay aron kami
managngat o mangatong sa mga hintil og sila ngadto sa may circumcision. So, ang gihimong haligi, sumala sa atong nabasa sa Biblia, mao kining mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, si Santiago, si Sipas ug si Juan, sumala sa atong nabasa sa Biblia. Busa ang mga haligi di ay ang mga kadagkuan sa iglesia. Sa pagpayag ni Pablo o sa nanini sa Santiago, si Sipas ug si Juan. Brad Rini, kini nga gihimong usa sa haligi nga gipayag ni Pablo nga si Sipas. Kinsa kini si Sipas, Brad Rini, sumala sa Biblia? Mao kana si Pedro, brother ni, kini nakasulat dinhi kung pagbabasahon dinhi sa Juan kapitulo 1 bersikulo 42, og iyang gidala siya ngadto kang Hesus, og si Hesus misud ong kaniya og mingon, ikaw diay si Simon, ang anak ni Juan, pagatawgon ikaw nga si Sipas, nga sa ato pa Pedro. Sa ato pa si Sipas, mao ra si Pedro. Usa nga nahimong haligi o kadagkuan diha sa iglesia nga mao ni gihimo sa Dios nga haligi diha sa templo sa Dios. Brad, sa atong susiyon, kinsa kining templo sa Dios nga diin may haligi nga gihimo ang Dios nga sa ato nang nasusi ang mga haligi, mga kadagkuan sa iglesia. Kinsa ang templo? Brad Cesar, templo sa Dios nga dunay mga haligi. Ang Biblia lang gapon mo'y mutugan, Brad Ronnie. Basahon ta ang nakasulat sa unang Korinto sa iyang kapitulo 3, versikulo 16, o gato sa 17, ang atong pabasa ang nag-ingon. Wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios og ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo? Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios, kay ang templo sa Dios balaan o kanang templuha mao kamo. So sa ato natagad, brother ni, nga kinsa kanang gisgutang templo Templo sa Dios, mao ang gisgutang Biblia nga gisgutang kamo, nga kung kinsa kanang kamo retirado sa mga tinunan ni Kristo. sa atong Ginoong Hesukristo. So sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo, dunay haligi, mga kadagkuan nga ang kining mga gisgutan nga templo sa Dios, ang mga katawan sa atong Ginoong Kristo. Mao ni gisuginlan mahitungod sa bag-ong ngalan ni Kristo, kaugulingong bag-ong ngalan, apil pod nga gisugilon nga dunay bag-ong Jerusalem nga manaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Na kining mga katawhan nga gisgutag kamo mao ang templo sa Dios, naani sila nasakop sa bato sa pamag-ang. Ang bato sa pamag-ang mao ang atong Ginoong Kristo. Hayan ang prueba, brother, sa Biblia. Anya din ni brother ni ang prueba din ni sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 20 ngadto sa 21. Kamo mga tinukod ibabaw sa patukuran nga mao ang mga apostoles ug mga propeta nga ni si Jesucristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Diya kaniya Kang Kristo? O, Diya kaniya kang Kristo? Oo, kang Kristo. Ang tibok nga tinukod nausa og nagatubo ngadto sa pagkatemplo nga balaan diya sa Ginoo. Busa, mga sakop sila sa bato sa pamag-ang, katong gingod, kamo mao ang templo sa Dios nga may mga haligi nga gipahiluna, nga ang mga haligi, mga kadagkuan sa iglesia. Nga ang pagbayag sa Biblia, diha kaniya kang Kristo ang tibok nga tinukod na usa og nagatubo ngadto sa pagkatemplo nga balaan diha sa Ginoo. Mao ni ang gipahayag sa Biblia. Unya gihubad-hubad sa mga piniling nasod ngadto modagpak daw kuno kang paulino agapay ang kaugalingong bag-ong ngalan sa atong Ginoong Kristo. Natong sayron kana karon. Sa among pag-ingon nga nasayt pa nila ang paggamit sa teksto nga palaboton ang pagtungha sa ikaduha tungod kay sa among dapit sa pagtudlo di master ang pagtungha ni Kristo sa ikaduha mao gikan sa pagkabanhaw. Nganong mapiyo nga di gyud mutuman og laing Kristo, mutuman sa laing lawas, mga igalag mga kaigsunan. Tungod kay mismo ang tinuod nga Kristo sumala sa Biblia, namulong nga dili na siya makita, kay may dalaygon nga muanhi. Unya, sa pagpahayag sa atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga kadagkuan sa iglesia, nga dunay bag-ong Jerusalem nga manaog, tungod kay ang unang Jerusalem sumala sa pagpahayag sa Biblia, kadtoy mabiniyaan. Busa kung mabiniyaan ang unang Jerusalem, muna dunay bag-ong Jerusalem nga manaog, nga din gisugilon ni Kristo didto sa iyang mga katawhan nga may mga haligi o kadagkuan. Piho ba sa Biblia, Brad Cesar, nga dunay
dunay Jerusalem nga mabiniyaan og namulong gyud ang atong Ginoong Kristo nga di na siya makita busa nasaypan ang ilang paggamit sa teksto nga mutong nga og balik si Kristo sa ikadua diha ilang gipahaom kang Paulino agapay. Diha sila nasayo pradone kanang gisgutang piniling nasod nga ilang gitudlo si Paulino Agapay nga mao daw ang bag-ong Kristo nining bag-ong panahon. Dili mo sumada sa Biblia pradone nga naman. Tungod kay ang orihinal nga Kristo nagsulti na daan nga dili na siya makita papag-usap. Asang prueba? Ni adinhi atong mabasa gyapon sa Biblia ang Mateo sa iyang kapitulo 23 versikulo 37 ngadto sa 39 ato lamang patalimukan. O Jerusalem, Jerusalem nga nagapatay sa mga propeta ug nagabato sa mga sinugo. Nga kanimo sa pagkadaghan gipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak, maingon sa himungaan. Nga nagatigom sa iyahang mga piso, ilalom sa iyang mga pako. Apan nagdumili kamo. O, matod pa lugar ni Kristo, ang matod pa niya nga ang Jerusalem, matod pa nga mo'y nagpatay sa mga propeta, kung nag-ingon siya din sa 38, tanawa, matod pa ni Kristo. Mabiniyaan o mamingaw ang inyong balay. Ang gipasabot mo katong Jerusalem. Oo. Karon, ang Kristo nag-ingon, tanawa mabiniyaan o mamingaw ang inyong balay. Matod pa ni Kristo sa 39, nag-ingon, kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod makaingon na kamo dalaygon ang nag-anhi sa ngalan sa Ginoo. Sa ato paklaro kaayo Brad Ronnie, ang gipakita sa Biblia nga ang imong giingon kagani na nganong dunay bag-ong Jerusalem tungod kay ang unang Jerusalem sumala sa atong nabasa sa Biblia pagabiyaan kadto nganong pagabiyaan sa atong Ginoong Kristo tungod kay maoy responsable sa pagpamatay sa mga propeta sumala sa atong nabasa sa Biblia mao din biyaan kadtong unang Jerusalem ug dunay bag-ong Jerusalem ug si Kristo nag-ingon nga matud pa ni Kristo kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod makaingon na kamo dalaygon ang mag-ani sa ngalan sa Ginoo. How come nga nining mga panahon na karon mingon ang piniling nasod nga makita lang gapon nga ang Kristo sumala sa Biblia mismo si Kristo namulong nga dili na mo makakita kanako dili mo pasar sila paduni kining piniling nasod nga panguluhan ni Paulino Agapay sumala sa atong nabasa. Busa, matinaw kayo sa gibasa sa kaubang ministro Brad Cesar Patio atong gisusi nga digid mo balik ng atong Ginoong Jesucristo nasaypan nga ilang itudlo si Paulino Agapay o bisan kinsa pa diha nga nagpaila sa ilang magtutudlo nga si Kristo digid mo sumada kay ang tinuod nga Kristo sa Biblia mo nagpahayag nga dili na siya makita kay dunay matod pa sa pagpahayag dili na kamo makakita kanako pag usab hangtod makaingon kamo nga dalaygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. May muanhi nga mahimong dalaygon sa diyan si Kristo dili na makita. Unya sa diyan si Kristo namulong nga di na makita kadtong Jerusalem nga di na si Kristo niya nang panahon na makita mga higalag mga kaigsunan niya nang Jerusalem mabinayaan kadto. Busa kung mabinayaan ang Jerusalem, ang unang Jerusalem, munang doon ay pag-explikar sa bag-ong Jerusalem. Buti pasabot niya na ang bag-ong lokasyon nga din mulutaw ang mga katawan nga mag-alagad og Dios. Unya sa pagsulti nga matod pa ni Kristo og sa iyang kauglingong bag-ong ngalan diha ra gyapon na niya. Nganuman tungod kay sa pag-ingon sa Biblia dunay sa kagulingong bag-ong ngalan, nagpasabot nga dunay orihinal niya nga ngalan. Munay ang timanan wa na in taon mag-iming nga mutuman og laing tawo ana unang-una dili na makita ang Kristo. Unya kung dunay Kristo nga mag-angkon, niya patay na. Kontradik sa Biblia kay ang Kristo kausa ra magahalad sa kinabuhi sa pagpakamatay. Nasa akong pag-ingon, nga nung nag-ingon si Kristo nga doon sa ikaguling bag-o nga ngalan, kaya ang orihinal niya nga ngalan, sumala sa Biblia, gitawag kinisiya gitawag og ang pulong sa Dios mao nay orihinal nga ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Hay nang prueba sa Biblia Brad Rini nga atong mabasa nga ang orihinal nga ngalan sa atong Ginoong Jesucristo gitawag ang pulong sa Dios. Anya ni Brother Ronnie akong magbabasahon ni king nagasulat dinhi sa Pinadayag kapitulo 19 bersikulo 11 ngadto sa 13 nga ang orihinal nga pangalan sa atong Ginoong Jesucristo mao ang pulong sa Dios. Ug unya nakita ko nga nable ang kalangitan ug tanawa diay usa ka maputi nga kabayo. Ang nagkabayo nini gingan nagkasilikan ug matuod ug uban sa katarungan siya nagapanghukom ug nagapakigubat. Ang iyang mga mata murag kalayo nga nagasiga
og sa iyang ulo diay daghang mga purong-purong og siya may sinulat nga ngalan nga walay bisan kinsa nga nasayod gawas sa iyang kaugalingon. Siya nagasulob og bisti nga gikatusulob sa dugo og ang ngalan nga gitawag kaniya mao kini ang pulong sa Dios. May gitawag nga ngalan ngadto kaniya. Ang matud pa sa pagpahayag og ang ngalan nga gitawag kaniya mao kini ang pulong sa Dios. Unya giulag guay kining may ngalan nga gitawag mao ang pulong sa Dios nga ang iya daw mga mata ni murag kalayo nga nagasiga. Brad Cesar, kinsa kini nga gipahayag sa Biblia nga sa paghulagway ang iyang mga mata murag kalayo nga nagasiga, unya ang iyang ngalan gitawag ang pulong sa Dios. Gitugaan gyapon na sa Biblia. Sumala sa pinadayag sa iyang kapitulo 2, versikulo 18, kung kinsa ka na, sumala sa atong mabasa din ingon. Og ngadto sa manulunda sa iglesia sa Tiatira, isulat mo kini. Mao kini ang mga pulong sa anak sa Dios. Kinsang mga mata, o na nagitugan na, kinsang mga mata, sama sa nagsiga nga kalayo, o kinsang mga tiil, sama sa tumbanga nga nagasidlak. So, gipakita sa Biblia, nga kinsa ka ng giskutang, dunay mga mata nga nagsiga, nga daw sama sa kalayo, Unya ang ngalan niya gitawag ang pulong sa Dios. Walay lain, gitinaw gapon sa Biblia, Mao ang anak sa Dios nga wa may lain Oh. anak sa Dios ang ato man ang Ginoong Hesukristo. Nakaroon Brad Cesar kay matud nimo wala may laing anak sa Dios mga atong Ginoong Jesucristo. Doon nakabay prueba sa Biblia nga ang anak sa Dios nga diin gihulagway nga iyang mata nagasiga. Matud pa ang iyang mga mata sama sa kalayo nga nagasiga niya ang ngalan nga gitawag kaniya mao kini ang pulong sa Dios kana bagyong anak sa Dios mao gyud ang atong Ginoong Jesucristo sumala sa pagpahayag sa Biblia Brad Cesar. Oo. Mabasa gyapon kana nga kinsa ka ng anak sa Dios, way lain ang atong Hesukristo. Sumala sa atong mabasa dinhi sa buhat sa iyahang kapitulo 8, versikulo 37, ingon dinhi atong mabasa, og si Filipe mingon, kung ikaw nagatuo uban sa tibuok mong kasing-kasing mahimo, og siya mitubag, ako nagatuo nga si Hesukristo mao ang anak sa Dios. So malig-on nga prueba nga kinsa ka ng anak sa Dios, gitug-an gyapon sa Biblia, sumala sa itong nabasa, walay lain mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mo sa matinaw kayo ang pagpahayag sa Biblia sa among pag-ingon. Ngano nga nagpahayag o nagsugilo ng atong Ginoong Jesucristo unang gisuginlan ang iyang mga tinun-an nga may mga haligi o may mga kadagkuan nga matud pa iyang gipahibalo nga siya may bag-ong ngalan o may kaugalingong bag-ong ngalan. Nga naman, tungod kay ang original di ay niya nga ngalan sumala sa gisusita sa Biblia, gitawag di ay ang pulong sa Dios. Nga nung mapiho nga kini original nga ngalan ni Kristo ang pulong sa Dios, Brad Rini, kini ba sa sinugdan di ay mo naging ang katawagan niya nga gitawag siya pulong sa Dios, unya kini ba siya sa sinugdan kauban pod siya sa Dios, unya kini ba pod ang pulong nga mao ang atong Ginoong Hesukristo nga diin nagdala sa original nga ngalan ang pulong sa Dios, kini ba pod magbaton og lawas sumala sa pagbayag sa Biblia, Brad Rini? Oh, Brother Ronnie, ako lang ang pagbabasa din sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1, nga ito sa 2:14. Sa sinugdan mao na ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Sa ito pa lugar, sa sinugdan, mao na ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong, ug Dios ang pulong, ug ang kining pulong nagpakatao na himo kining tao din sa 14. Ug ang pulong na himong tao, ug ipon kanamo, mipuyo siya, nga puno sa grasya og sa kamaturan, og ang among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon nga pagadawaton sa buktong anak gikan sa amahan. Musa matinaw kayo sa among pag-ingon nga original niya nga ngalan tungod kay matud pa sa sinugdan mauna ang pulong. Unya ang pulong kauban sa Dios ug kining pulong Dios pud ni. Unya kining pulong nga kauban sa Dios ug Dios pud ni nga diha na sa sinugdan nagpakatao kini. Kung basahon nato sa Biblia nga The Living Bible, ang John chapter 1 verse 1 anto kama 14 gingon kini, before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive and is himself God. So
So wala pa maglungtad ang tanang butang before anything else. Nga sa gibasa po sa King James, sa sinugdan, mauna ang pulong. In the beginning, mauna ang pulong. Og kauban sa Dios, og Dios ang pulong. Muna ang original nga ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Unya, kining pulong, gipahayag sa Biblia nga magbaton og lawas kini. Pero ang pagbaton og lawas ning pulong nga mga atong Ginoong Jesucristo nga mo'y original niya nga ngalan, dili ang taon nga inigbaton og lawas adto matuman kang Paulino Agapay mga higalag mga kaigsunan. O nibisan kinsa pa nga nagpaila nga Kristo nining atong panahon tungod kay kining pagbaton og lawas sa atong Ginoong Jesucristo siya na ang katumanan niya na o gitagna sa Biblia kini nga dunay magpakatao ianak ni babae mao na ang pagtunga nga magbaton og lawas ang pulong nga mao nga atong Ginoong Jesucristo nga mao kini ang original niya nga pangalan sa Biblia brad sister na gitagna nga kini magpakatao sumala sa Biblia. Oy. Kunya ato lang ipahibalo brad Cesar nga kung magtagna dili abilidad sa Biblia kung magtagna ibutang ang pangalan. Kay ang tag-iya ra sa tagna ang katumanan moray mo claim og ang mga sakop sa katumanan. Asa ba ang tagna sa Biblia brad Cesar nga atong mabasa sa pagpakatao sa atong Ginoong Hesukristo nga gipahayag nga mauna ang may ngalan sa sinugdan o original niya nga ngalan mao ang pulong sa Dios. Naay tagna sa atong Ginoong Jesucristo so pa siya magpakatao. O kana gitagna na daan ni propeta Isaias. Sa Isaias ayang kapitulo 9 bersikulo 6 ingon ning ato makitang payag sa Biblia. Kay alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak ka lalaki gihatag ug ang kagamhanan ikatungtong siyang abaga ug ang iya nganan pagkatawgo kay bulungan magtatambag Dios si makagahom amahan nga walay katapusan prinsipe sa pakigdait. So nakita nato bradon nga wa pa magbaton og lawas ang atong Ginoong Kristo gitagna na daan sa mga propeta kinsa ang propeta nga nagtagna mao si propeta Isaias nga duna gayo bata nga magpakatao sumala sa atong nabasa sa Biblia. Okay karon. Naana sa Biblia sa unsang pagi nga magbaton og lawas katong diha na sa sinugdan nga gitawag ang ngalan ang pulong sa Dios magpakatao. Gawas nga atong gibasa na ang tagna sa Isaias 9:6 kabahin sa pagpakatao sa atong Ginoong Hesukristo nga may original nga ngalan ang pulong sa Dios. Nga sa dihang iyang gisugilon ngadto sa iyang mga tinun-an o katawan nga dunay say kagulingong bag-ong ngalan. Nasa tagna gipahayag na ang iyang giingong kagulingong bag-ong ngalan kaysa pagtungha niya may naghatag daw nga Dios sa usa ka bata nga natawo ug usa ka anak nga lalaki gihatag sa ato panay adunay naghatag ug adunay gihatag. Ang naghatag mao ang Dios. Ang gihatag mao ang atong Ginoong Hesukristo. Sa pagtungha niya, tawgon day nang iyang ngalag kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pagkagdait. Prinsipe sa pagkigdait. Mao man ang ngalan nga itawag ni atong bata nga lalaki nga matawo. Pero before pa ana, gawas anang 3:12 sa pinadayag nga nagisgot kaugulingong bag-ong ngalan. Naapa sa nakasulat sa Isaias kapitulo 62 bersikulo 2, basahon ko pabor ko na ang pagpahayag sa balaang kasulatan. Gingon. Og ang mga nasod makakita sa imong pagkamatarong ug ang tanang mga hari makakita sa imong himaya og ikaw pagatawgon sa usa ka ngalan nga bag-o nga igangalan sa bakba ni Jehova. Sa pagtagna doon na po'y gihisgutan nga doon ay pagkatawgon sa usa ka ngalan nga bag-o nga ang responsibilidad o responsabilidad nga kining may pagkatawgon sa usa ka ngalan nga bag-o gikan na po sa bakba ni Jehova. Kay matud ba nga igangalan sa bakba ni Jehova. So siya mo responsable nga kanang pagkatawgon sa bag-ong ngalan si Jehova niya na mo'y nagpahigayon. Motong sa 9:6 sa Isaias gibasa sa kaubang ministro nga may naghatag sa usa ka bata nga lalaki nga natawo tawgon day nang iyang kaugalingon sa ngalan nga motong kahibulungan magtatambag Dios nga mga kahom amahan nga walay katapusan prinsipe sa pakigdait. Ginautro na ang pangalan sa pagtunga sa pagtagna pero sa original nga wala pagitagna nga magpakatao sa sinugdan kauban sa Dios ang iyang ngalan ang pulong sa Dios. Brother ni gawas nga sa pagtagna sa balaang kasulatan
kini bagi gipiho nga tungod kay mataw man. Gipiho ba gyud nga ianak og babae unya sa pag-anak niining bata nga lalaki nga mataw. Doon na pa po ngalan gyapon nga itawag kaniya niini brad dinhi sumala sa tagna. Oh, Brother Ronnie, ipihig ka na siya nga adunay usa ka ulay manamkon ug maganak og usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan pagtawgon Emmanuel. Dinhi sa Isaias kapitulo 7 bersikulo 14 ni gayon, busa ang Ginoo gayud mo'y muhatag kaninyo og usa ka timaan. Anya karon ang usa ka ulay manamkon og maganak og usa ka anak nga lalaki ug pagtawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Busa dugang pagpahayag sa Biblia nga tagna para sa atong Ginoong Hesukristo, mataw siya sa usa ka ulay. O kay tagna po, di po nato mahibaluan kinsa ning ulay nga din diya mataw ang usa ka anak nga lalaki. Nga sa diyang pagtunga, tawgon po ang iyang ngalag, Emmanuel. O kitaon mo, daghan na ang pangalan nga gihatag na sa pagpakatao sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa tagna. Pero sa pagkatuman Brad Cesar, kinsa katumanan ining natao sa usa ka babae, natao sa usa ka ulay, natawgog ang iyang ngalag Emmanuel. Unya sa 9:6 sa Isaiah sa gibasa mo kaganina, may Dios nga naghatag og natao ang usa ka batang lalaki niya. Gitawag sa mga pangalan, magtatambag Dios nga makagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdayat. Sa pagkatuman na, kinsa ba ang katumanan ini Brad Cesar? O gitug-an na. Pag-abot na sa atong Ginoong Jesucristo, gitug-an na kinsa tong bata nga mataw, O kinsa po pinaagi sa birhen nga ulay. O kinsa po ang bilhin nga ulay ngayon? Naapod, gitagna pod gapon, o gisulti pod gapon ka na sa Okay mo Biblia. magipahayag sa tagna nga usa ka ulay magasamkon og mag-anak og usa ka batang lalaki. Tinuod ka na, kay kung ang Biblia magtagna, dili yun na ilakip ang pangalan. Kung kano sa alamang kana, may tabo, sa diha nga matuman na ang maong tagna. O kamo na atong giingon nga ang mga tagiyara sa katumanan mo mo angkon og muklim og ang mga sakop sa katumanan. Tinuod. O ang babasa na to, Bradon, kung kinsa ka ng gisgutang bata nga matao, pinagyan na ng birhen nga ulay, nga pagkatagon sa Emmanuel, gitug-an ka na din sa Biblia, sa nakasulat sa San Mateo sa iyang kapitulo 1, versikulo 21, ngatos 23, ato kaning tagdon giingon. O gigaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, mao man yan dito sa Isaias. Og siya imong paganganlan na si Jesus. O sumala sa ato nabasa ka kanina. Way git buta nga pangalan, ingon lang bata nga dunay mataw apan wa gyud hatagi og pangalan. Pero pag abot na sa katumanan nga mataw na atong Hesukristo, gihinganlan na sa Jesus. Kay siya mauman ang maggaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo, pinagi sa propeta, mamuto si propeta Isaias nga nagtagna nga nagingon, tanawa usa ka birhen magasamkon og mag-anak nga usa ka batang lalaki, niluto na, og ang iyang pangalan pagatawgon og Emmanuel. So sa nakita nato Bradon, sa diha nga gitagna nga dunay usa ka birhen nga ulay nga magasampon usa ka batang lalaki nga pagatawgon og Emmanuel, natuman kana diha sa pag-abot na sa atong Ginoong Jesucristo nga diha na nga personal na gyud siya nga natawo na sumala sa atong nabasa sa Biblia. Pero sa pagtagna ni propeta Isaias nga propeta, wala gibutang dito kinsa ng bataa nga gitagna nga mataw, kundili diha na sa pagkatuman na nga natawo na atong Ginoong Jesucristo, gitawag na siya og Hesus. O nya sa pagkatuman, nagpabilin ang Emmanuel. Wala. Pag-abot na, ginganlan na sa Jesus. Mao ni siya ang bagong pangalan nga gisugilon sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga tinunan nga may mga kadagkuhan sila sa Santiago, si Pedro nga mao si Sipas ug si Juan. Unya gisugilon pag-apil nga dunay bagong Jerusalem nga manaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Og gisugilon ang iyang kaugalingong bag-ong ngalan. Nga naman, tungod sa pagtungha niya gikan sa pagtagna, ang iyang ngalan mauna ang Hesukristo. Og sa among pag-ingon nga sa tagna si 14 nga dunay ulay o birhen nga babae nga si Maria ang katumanan ana. Basahon ko lang ako lang ipaibabaw sa gibasa ni Brad Cesar ang Mateo 1:21-23 man. Ipaibabaw ko sa kapitulo o sa bersikulo 20 sa kapitulo 1 sa Mateo. Ginon. Apan sa nagpalandong siya sa pagbuhat ni tanawa usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kaniya pinagi sa damgo umingon. Jose anak ni David ayaw pagpaduko sa pagpangasawa kang Maria kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. Mao man to. Diin si Kristo migula sa ulay birhen kinsa man si Maria sa pagkatuman na. O sa diyang natuman na ang ngalan niya
nga sa tagna Emmanuel gihubad nga ang buti pasabot sa Emmanuel ang Dios uban kanato pero unsay nga lang nagihatag nga gisulti sa manulunda didto sa kang Jose nga bana ni Maria ginganlan og Hesus. Muna ang giingog bag-o nga ngalan dili in tawo na nga tukang Paulino Agapay mga ikalag mga O kaigsunan. dili po kang Kibuloy, Ni San dili Kinsa. po kang Pilimon Riam Bonanza, o ilabi na, nga tupong nagpatuod dito sa Manila, nga mao si Mr. Anos, nga siya po kuno si Kristo, dili kanila kana natuman Tinuod. tungod kay kana usa kana ka unsa man pagpapatuo-tuo ngadto sa mga tao tuman gapon kana sumala sa ato mabasa gyapon sa Mateo 24 versikulo 4 ngadto sa 23 ug 26 nga duna gayoy mga tao nga magpatuo nga sila mao ang Kristo pero sumala sa atong nabasa sa Biblia dili kana patuhuan bisan pag-ingon sila nga naa sa mga lawak utua dito dili kana patuhuan sumala sa atong mabasa sa Biblia sa San Mateo kapitulo 24 ngadto sa 23 ngadto sa 26. Bisag basahon lang nimo Brad Cesar ang kapitulo 5 ngadto sa 6 ikama lang nimo sa 23 ngadto sa 26 para sa pagdaginot og pagkuha sa Oo. punto kay imo man gisitar ang maong sita sa Mateo. Okay, daghan karon ang nagpatuo og Okay. Kristo. Oo, sama kang Paulino Agapay. Basahon ta ha, akong gisitar ang Mateo 24:5 ikama tos 23 ngadto sa 26 naging 5 ug 6. Oo. Bisag sa 4 ug 5 lang sa kapitulo Okay. 24 sa Mateo Brad Cesar. O, kanila mitubag si Sos nga nag-ingon. Ha, timaniha? Magbantay kamo nga walay magapay sa laag kaninyo. Kay daghan unya ang mutungha dinalang akong halan nga manag-ingon. Ako maong Kristo og daghan ang ilang pahisalaagon og sa 23 nag-ingon. Og unya kun adunay magaingon kaninyo tanawa ani arang Kristo ato ara siya ayaw gayud kamo pagtuon niini kay mutungha ang mga mini nga Kristo og mga mini nga mga propeta og magapakitag dagkog mga ilhanan og mga katingalan aron sa pagpaysalaag kung mahimo bisan pa sa mga pinili o sa may atong natagad. Klaro kayo ang pagpasidaan sa atong Ginoong Kristo, nga matod pa sa atong Ginoong Kristo, matod pa niya, magbantay kamo nga walay magapisala kanyo kay daghan unya mutunga. Dinala ang akong ngalan, kinsa man ang katumanan, nga naay nagpaila, nga magdala sa ngalan ni Kristo, nga magpatuo ng Kristo, walay lain. Si Paulino Agapay, si Kibuloy, si Ruben ni Clio, o si kinsa pa, si Pilimon Riam Bonanza, o kinsa pa, si Mr. Anos, nga tuas Manila, nagpatuo po, nga kuno sila, maong Kristo, ning bagong panon. Kana mo usa ka gipakita sa Biblia, nga mga mini, nga Kristo. Klaro Usa kayo ron eh. sa pagbayag sa Biblia, gibasa lang sa kaubang ministro sa para pagpadugang daan gipasidaan sa atong Ginoong Jesucristo maduna gid ay magdala sa ngala ni Kristo nya tigpay sa lag nga duna puy mo angkon. Pero ang punto nga atong gisusi dinhi sa dapit sa piniling nasod kung nag-claim sila nga mutong nga ang atong Ginoong Jesucristo nga may bag-ong pangalan nga ilang gipahaom diha kang Paulino Agapay nga sa aton ang nasusi dili mo sumada kay ang pagpamulong sa atong Ginoong Kristo nga dunay siya kagulingong bag-o nga ngalan dili na mahipunta ngadto sa laing binuhat diha ra kaniya sa atong Ginoong Kristo ug ang pagpahayag sa Biblia pag-ingod kaugulingong bag-o nga ngalan wala ko na magisgot nga dunay bag-ong tao nga mag-angkon nga siya Kristo haron nga tawagon sa bag-ong ngalan kay naara gyapon kang Kristo ang katumanan sa gingon niya nga kaugalingong bag-ong nga ngalan. Ngano kay sa original gitawag ang iyang ngalan ang pulong sa Dios pero sa pagtungha pinagi sa tagna sa Biblia gitawag na siya dayon diha sa pagtungha sa kalibutan sa pagkatao diha sa ulay ubirin nga babae nga si Maria gitawag siya Hesukristo. Pero Brad Rene, sa pagtagna sa atong Ginoong Jesucristo diha sa mga propeta nga siya ipakatao, sa pagtagna ba diha natuman o may gitakda nga panahon ang Dios nini para matuman nga anak o babae ang atong Ginoong Jesucristo nga sa pagkatuman ang iyang kagulingong bagong ngalan mao nang Jesucristo. Doon ay gitakda nga panahon, Brother Ronnie, nga kanang si Ginoong Kristo ipakatao ka na og babae dinhi sa Galacia kapitulo 4 versikulo 4 apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon ang Dios may padala sa anak nga natawo og babae natawo ilalom sa kasuguan. Busa may tukma pod nga panahon ang gitagana sa Dios para sa pagtungha ug pagtuman sa tagna para sa pagpakatao sa atong Ginoong Jesucristo nga
may original nga ngalan nga gitawag ang pulong sa Dios. Ug ang bag-o niyang pangalan mo tong Hesukristo, diin mo gingalan kaniya sa manulunda og gisulti ngadto kang Jose nga bana ni Maria. Karon, Brad Sisa, ang gibasa mo kaganina sa Mateo 23:37 ngadto 39 nga doon na Jerusalem nga mabinayaan unya namulong si Kristo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod magaingon kamo dalaygon ang nagani pinagis ngalan sa Ginoo. Sa ubang hubad sa Biblia kung basahon lang nato ang Mateo 23:39 kinang giingon nga dalaygon ang nagani giyon sa kini sa pagpahayag sumala sa Biblia, Brad Cesar. Gipahayag na kini sa Biblia gapon nga ang pulong sa Dios, Ang buhing pulong. oo, ay ang buhing pulong, din ito pagbasahon ang Mateo sa iyang kapitulo 23 versikulo 39 kung unsa na ang pagkasulti dinhi. Nag-ingon ka na dinhi. Sultihan ko kamo matud pa ni Kristo. Nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod andam na kamo mudawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios. Kung mao unsa day hinungdan nga ano nga ang Kristo dili na makita tungod kay dunay ipadala ang atong Ginoong Hesukristo nga matud pa niya sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod andam na kamo pagdawat sa gipadala ko kaninyo. Doon na day ipadala ang atong Ginoong Kristo mahinungdan nga dili na siya makita papapag-usap. Mao nay dugang bala ang rason mga higalang mga kaigsunan sa among pag-ingon nga nasaypan sa pagtudlo sa piniling nasod sa ilang leader nga si Paulino Agapay nga mao daw ang atong Ginoong Hesukristo. Nga naman, tungod kay ang tinuod nga Kristo mang namulong nga dili na siya makita kay may ipadawat. Unsa ipadawat? Kadtong iyang ipadala gikan sa Dios. Brad Rini, kinsa ba ang ipadala sa atong Ginoong Hesukristo gikan sa Dios nga kinahanglang dawaton kini sa tao tungod kay dili naman mubalik o dili na magpakita ang atong Ginoong Hesukristo? Mao kana ang Espiritu Santo, Brother Rene, ug sugo kana ni Ginoong Kristo nga ang kanang ipadala kinahanglan atong pagadawaton dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 15 ngadto sa 17 kama 25 ngadto sa 26. Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo, ug ako, matud ba ni Kristo, mga muyo samahan, ug kamo iyang paghatagan ug laing manlaban, nga magapagig-uban kaninyo hangtod sa kanturan, nga mo ang Espiritu sa kamaturan, kang kinsa ang kalibutan dili makadawat. Tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya, ni makaila kaniya, apan kabo nakaila na kaniya kay siya nagapuyuban, uban kaninyo, ug maanha siya sa sulod ninyo. Dili sa 25 nga sa 26 sa kapitulo 14 sa Juan. Kini mga butang nga gisulti ko nung kaninyo samtang anya pa ko uban kaninyo matud pa ni Kristo. Apan ang manulaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa man, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapainomdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Musa kung kinsa ang ipadala sa atong Ginoong Hesukristo nga dawaton sa tao, mao di ay ang manlalaban nga Espiritu Santo. Mao na hinungdan nga dili na siya makita. Kung doon na may pagpahayag nga doon ay pagtungha, dili na unta magpahayag ang Biblia o mismo nga itong Ginoong Kristo nga dili na siya makita kay doon na pamunay pagbalik. Tanawa na. Musa na saypan ang pag-ingon nila nga si Paulino Agapay mao ang Kristo nga mitunga nga nagdala sa bag-o nga ngalan. Karon Brad Cesar, unsa ilain nga pagpahayag sa Biblia kung basahon ang Juan 14:25-26 mahitungod sa manlalaban nga Espiritu Santo, unsa kini sa pagpahayag sa atong Ginoong Kristo? Kapuli niya o dili? Kapuli. Kung doon na may naghisgot ang Biblia nga doon na mupuli, dili taon kining mga nagpatuo pod karon og Kristo. Mao gani nga ningon ta Brad Cesar nga walay pagtunga sa ikaduha nga Kristo tungod kay kun ang atong pagsusi sa Biblia ang atong Ginoong Kristo na mahayag nga may kapuli niya. Ang kapuli niya Espiritu Santo. O kana gitug-an ginas Biblia doon. Asa na ito mabasa? Nga ang pulong sa Dios ug naa mo ani basahagan ni. Giingon din niyo. Sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto 26 nagingon. Kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo matud pa ni Kristo. Samtang kauban pa ninyo ako, apan kun makagikan na ako,
ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan. Puli kanako bisag dinhi lang ang dapita ba doon eh. Matinaw na. Klaro na gyud kayo sa akong gibasa nga ang puli sa atong Ginoong Kristo dili sa Paulino o Gapay o kinsa man kanang mga tagpulano diha nga mga tawo nga nagpatuo ako sila si Kristo. Kundi lang kapuli, Ang kapuli sumala sa atong nabasa sa Biblia walay lain ang at nakita mo ang Espiritu Santo sumala sa atong nabasa dinhi nga ang Biblia nga ang pulong sa Dios. mao na ang hinungdan nga nung dili na mubalig si Kristo kaya ang kapuli niya may mupuli niya nga sa pagpahayag sa Biblia mao to'y mahimong dalaygon nga ang kapuli mo nang ipadala ni Kristo gikan sa amahan walay lain nga gisgutan sa Biblia ang kapuli ni Kristo mao ang Espiritu Santo. Dugang pagyud nga pagpalig-on ngano nga dili na gyud mobalik si Kristo. Kay kung mobalik si Kristo, unta padayon ang pagwali sa iyang ngalan. Pero nganong cut-offon man ang pagwali sa iyang ngalan, nga doon na pamanday pagbalik, diya natuman kang Paulino Agapay. Dako kayo nga question mark na, di ba? Ngano man nga cut-offon man ang pagwali sa ngalan ni Kristo. Basin mo na sila, Brad Cesar, Brad Rini. Makat-off day ang pagwali sa may balita mahitungod kang Kristo? Ang tubag, oo. Basahon ko ang pahayag ni Pablo. Tinun-an nga matuod sa atong Ginoong Kristo dinis unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 sa Bibliang Katoliko nga hiligaynon. Gingon kini sa pagpahayag. Kaya nga aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit pero kung ang himpit mag-abot ang indi himpit magataliwan. So sihon nato, hayon ba gipahinungod ni Pablo ang ilang gihisgutan nga nagwali sila sang pulong sang Dios pero kadtoy mawala or magatuan. Niya sa pahayag niya sa Roma, kapitulo 10 bersikulo 17, mao gyapong Bibliang Katoliko nga hiligaynon. Unsa gipahayag? Ganit, matud pa ni Pablo. Ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mao ning ilang giwali, dili hingpit ug kadtoy mawala. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Dili na amo bot-bot gibasa namo sa Biblia nga ang pagwali sa ngalan ni Kristo kadtoy mawala tungod kay dili pa mao ang kahimpitan. Mao nang among gi-question, kung mobalik man ang atong Ginoong Kristo, nganong walaon man ang pagwali sa iyang ngalan? Di ba unta to magpadayon kay naa man day palabuton nga mobalik? Pero kay dili naman mobalik, busa nasaypan sa mga pagtulunan nga nagpatuto nga ang ilang leader mao si Kristo tungod kay sa Biblia, wa nay pagbalik nga naman dunay kapuli nga ipadala sa atong Ginoong Kristo. Nga ang kapuli sa atong Ginoong Kristo nga maong Espiritu Santo may tagna po sa Biblia nga magpakatao. Basahon ako. Ecclesiastes kapitulo 4 bersikulo 15 sa English King James Version. Dinguna. I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Kung magisgot sika, dili makakwinta, kung walay first, kaya di man tayo makaditsog kwintag sika nag walay first. Kinsa man ang first? Mautong na tao sa Bisaya sa Isayas. Nga kung basahon sa English, for unto us a child is born, for unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Kinsa mo lugar nga first child? Ang atong Ginoong Kristo. Kinsa mo lugar nga second child? Ang Espiritu Santo saon sa pagpiyo. Tungod kay gipaluop ni Kristo ang tagna sa Ecclesiastes 4:15 nga dunay second child nga mupuli sa unang bata. Sa pagbayag sa atong Ginoong Kristo sa Juan 14:25-26 sa Biblia ang pulong sa Dios, ang mupuli mao ang Espiritu Santo nga sa among pagpanudlo among gipailang katumanan ang among magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. nga nagpakatao. Mutuo man mo dili, away question niya na basta kay kami naghanay sa katarungan nga dinhi kami sa kapuli ni Kristo ug dili kay diyata sa nagpatutuo nga Kristo. Karon Brad Rini, tungod kay diya naman kita sa kapuli nga maong Espiritu Santo nga nagpakatao. Kay walaon ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Diha na pod kininabang Espiritu Santo na pod Brad Rini mo ay imantala og dunay bay tagna sa Biblia nga dunay mga taong gihimong kasangkapan nga muhimo sa pagbalita pinagi sa Espiritu Santo. Doon na gyud brother ni o adunay tawo maghihimong kasangkapan sa pagwali sa mayang balita mahitungod sa Espiritu Santo. Walay lain nga katumunan kita nga mga ministro sa pagtulon ng PBCM. Amo bagabasahon kini kasulat dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nakalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapay balon nga kaninyo pinagi sa mga tawo nga nagawali sa mayang balita
pinagi sa Espiritu Santo nga pinadaligikan sa langit, mga butangan ini ang mga manlunda nangandoy sa pagsudong. Kinsa katumanan ini, Brad Cesar, nga mga tao nga nagwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo sa walay ko kaulaw. Brad Cesar, Way lain ang katumanan nga magwali sa Espiritu Santo kita. Kay kita man ang nagwali sa Espiritu Santo sumala sa ato nabasa sa Biblia. correct. Mao na mga mahal nga tigpaminaw sa walay ko kaulaw, among giangkon ang tagna sa 1:12 sa unang Pedro tungod kay niya namo ang ilhanan. Kay kami lang ang mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga tuman sa among magtutudlo. Master Tomas D. Ihoy niyo sinyo. Nganong din na ang tao mag-alagad? Tungod kay ang pagsangyaw sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, dili magpadayon kay dili pa mao ang kahibitan busa na sa ipan. Mga higalag mga kaigsunan sa piniling nasod, ang pagpanudlo nila nga ang Kristo mubalik o mutunga diha kang Paulino agapay. Sa atong gisusi, dili sila mo'y matuod nga mga katawhan nining atong kapanahonan o mga alagad sa Dios. Tungod kay ang mga alagad sa Dios sa atong gisusi sa Biblia 8:8 sa proverbio, magasulti sa dili binaliko o dili binalitan. Nga ang dili binaliko o dili binalitan, ang pagsulti mao nga ang tao diya na mualagad sa kapuli. Dili kay ang tao mualagad na gyapon nga dunay mutunga nga lain nga Kristo. Tungod kay sa Biblia, why Kristo na nga mutunga? Tungod kay siya mismo mo'y namulong nga siya dili na makita. Kung doon na may mabasa nga mutunga sa ikadua, siya kana gikan sa pagkabanhaw, mga mahal nga tigpaminaw. Napupos ang atong oras, daghan paunta kita gi-explicar Brad Cesar, Brad Rini, pero unsaon limitado man, sundan ang gyapon nila kita hangtod sa sunod Domingo aron ating ipadayon ang pagsaysay sa mga kamatuoran. Sa ngalan sa magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sa ngalan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kami manamilit na kaninyo kini ang nigson ni Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kauban nga mga ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. O kinusap si Brother Cesar Patio, maging alaman, dagasalamat sa inyong pagpaminaw o sa paglantaw. Salamat.